Tambong. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Good morning, mga idol. Hello. Dahil carrots din walang kamatayan, idol. Good morning, good morning. Dispiras ron sa bayan. Oh, hello. Kanay, pangitaan yun yung naunga, kanay. Hello. Miss Tata. Miss Tata ko no. La. Tira niya, Miss Tata. Miss Tata. Atong tanahon to ilang gilook dito loyo. Mo ni Are mo makatilaw putahing labi kayo. patahay lami ko no, idol. Lupig pa gigitik. Hello, hello, idol. Dra. Nagpabukal na. Nagpabukal na. Apit na, apit na. Miss Tata. Mista ko no ta. Mayo 4. Dispiras sa bayan. Nagbukal ng tubig. Ato tong asa tong ilay ilunod ani be. Dera idol. Dera ang ilunod ya. Bangon na. Kay imuha na rong adlaw. Birthday ni mo na. Bangon. Bangon na idol. Pizza 4 Mayo. Lakaw na, ligo na kay init na imong tubig. Imong baboy. Ay sige ka, yaga na ha. Lakaw na. Luya idol. Luya. Murag nagunahon na siya nga bukal na magidron. Hindi na ta magdugay ani. Ang hilak na ipot. Hilak ko, nagtanaw ba sa palibot? Nagtanaw, masod ako kayo. Waka sa ihawa. Nagtanaw sa mga pagluba na baka o baboy. Tabaw. Nagtanaw na ko, sayangan, nagkabawa, puting sintuga